Mang-lotion siya para mawagtang ang guit-guit sa panit. Para mahamis-hamis gamay ba? Eskwela na si ni Kadjen na pod. Nag-prepare na pod. Ay, may eskwela kay mong gikag sayo kay maliit on niya. Saan na be? Lotion. Lotion. Mang-lotion siya para mawagtang ang guit-guit sa panit. Para mahamis-hamis gamay ba? Para mahumot sad. Wow! Wow! Hamis na. Nagbutang siya lotion kay para mawagtang ang murag himbis-himbis sa panit kay na may mga kuan mga kaskaro ba. Ana mga tagip-tip. Pwede tagip-tipon ba? Mga di mamilit ang kuan madakdak rang buling. Mama, saan ka para humot? Nari kay para humot. Wait. Asa man dapat para humot mo? Nangita siya siyang para humot. Tapay kurome. Para panindot sa buhok. Nindot lagi kag pugong may bag-o na be? Herban na ne. Aw hairband din na re. Asa to pugong nimo re? Nawa. Wa na. Kana padong sa nawang hairband. Dili, ako dugan ang kini nasa drawer. Dogay na kay na imong yang gitipigan. Yang isol sa alkansiya. Nabuhay. Asa dito pa humot? Naguro ko. Taas siguro to sa kanang be. Bag be. Asa ne? Kalakad. At naguro ba? Bag. Bag mama be. Awa na. Dai. Aman. La si mama niya kadag to lubig. Kaya para imnonon ni Kadjet. Awa, humot. Oy. No entry. Wa na nagsulob na sa bag kay mo gikan na naron para dili malit. Simuta. Ba mo. Kaayo. May nako no. Wow, kahumot na ni Kadjen. Humuta na inam sa sek tubig kay uhaw. Gusto mo ko? Yaway. Nawa na gipainom tubig na ilaway. Iya ko gi-prank. Okay, inom na. Ma'am ni mo wala ma'am mo pa magilis. Ilis ma'am. Guwapa. Mato na ni Kadjen mo, school nang atang na sakyanan. Prank ko di ko na natilaway. Ilaway, mato na ni Kadjen. Napabot pa si mama. Ha? Napabot pa siya chapi-chapi. Sige na. Napapaki ko. Gwapa oy. Namulbos ka? Ah, Mato na ni Kadjen. bye-bye. Bye-bye kay mato na kay maliit niya.